Kining kinabuhia musangput kini sa kinabuhi walay katapusan. Sa kinabuhi dayon ang atong kinabuhi ining kalibutana 70, 80, 90 to 100 years old dako na kay ng grasya nga gikan sa Ginoo. Apan human ni anang panahona muabot ng pangidaruna higala anang panahona muabot na usab ang pagsalop sa atong kinabuhi sama sadlaw. Nga diin, bisan man mamatay ta dining kalibutana, doon na pa'y laing kinabuhi nga naghulat nato, ang kinabuhi nga ikauban ni mo ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mao na igala ang pinakanindot nga mensahe sa Ginoo nga ikauban ta sa Dios, ikauban kaniya dito sa eternidad. Timanin nga dunay duha ka sangputanan ang tao sa umaabot nga mga adlaw. Dunay langit o dunay impyerno.